Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higalaw mga kaigsunan na kanunay nagsunod sa atong tulumanon Takna sa Pagtuon. Malipayon kami nga makikauban usab kaninyo sulod sa kaoras nga pagpahayagay sa atong leksyon ni ining si manahona. Lesson 12 data mga kaigsunan ug nalipay tas panalangin sa Ginoo nga niining tibuok tuig nahuman na to ang tulo ka quarter, ang ikaapat na nga quarter karon ug gani second to the last lesson for the year 2018 kining atong pagatukyon karon. Ug ang uluhan sa atong lesson is church organization and unity. Mao ni ang suhito nga atong pagatukyon karong adlaw mga kaigsunan. Kuyog kanato sa atong pagtun-anay ang atong regular nga mga panelist dinhi sa Hope Channel Takna sa Pagtuon dinhi sa kong pikas nga bahin mga kaigsunan. Ang atong Women's Ministries ug Shepherdess International Director sa South Philippine Union Conference, walay lain kundi si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Unya, dinhi sa atong pikas nga bahin mga kaigsunan ang atong Health Ministries Director sa SPUC, walay lain kundi si Dr. Ray De La Cruz. Malipayon kami makikauban kaninyo karon ug sa dili pa nato pagasugdan kining atong pagtun-anay atong pangayoon ang gasa sa Ginoo sa iyang kinaadman diha sa pagampo hangyoon nato si Doc De La Cruz pagdumala niini. Gamahanan na mo nga Dios ania kami magatuon sa imong mga pulong. Hangyoon na mo Ginoo ang balaang espiritu nga magaabli sa among hunahuna, magapanalangin sa among mga kaigsunan, kay galaan nga nagatanaw niining episode sa Takna nga Pagtuon. Ihatag ka na mo Ginoo ang imong mensahe ug gamita kami nga instrumento sa pagsaysay sa imong gugma ngadto sa mga katawhan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat kayo Doc Ray sa pagdumala ni atong pagampo. Sa kaimportante nga bahin mga kaigsunan nga ato gyung pangayon ang kinaadman sa Ginoo aron maabli ang atong hunahuna o makasing-kasing magbadinawaton ta sa atong pagatunan. Labi na gyud niining importante kayo nga leksyon. Amen. Karong si manaha mga kaigsunan. It talks about church organization and unity. Pero sa dili pa nato na pagatukion mga igsoon, atong unahon ng atong pagpanimbaya sa mga kahigalaan mga kaigsunan na kanunay nagsunod sa atong programa. Doc Ray, ikaw ang atong unahon din ha? Salamat. Ang gusto nako nga timbayaon sa atong pagtuon ini nga Takna o Happy Sabbath mga kaigsuunan sa mga membro sa Tokyo International Church diha sa Tokyo, Japan. Gusto na ko nga basahon ang pipila ka mga pangalan nga gusto na ko nga timbayahon ni ini nga Taknaa. Gusto na ko nga i-greet og Happy Sabbath si Emmy Perez, Arcelita Castillo, Juliet Pepito, Iris and Baro Bacan, si Beauty, si Joel and Charlene Dumanig, si Marilyn Sakamoto, si Estela Badera, Melchi ug Brian Salvan, si Greg Racho, ang Ong family, o si Leah San Jose, si Charity Isidro, Juliet Pangan, si Inday Bob, si Rolo o si Tonia Achombre, si Asper Cansino, Presi Colarina, Lucel Inaba, Grace Kawabata, Brian and Lorena Labang, Lucy Larong, Evelyn Rasiles, si Ching Guerra, o ang De Los Santos family. Happy Sabbath kaninyong tanan. Dili na ko malimtan si Sister Charity o ang iyahang minahal nga bana si brother nga Winnie Berago. Happy Sabbath kaninyong tanan o ang Dios magapanalangin sa inyong tanan si diha sa Tokyo International Church. Uban, wala tingali na ako nabasa inyong mga pangalan. Apan, gusto na ako kamo i-greet og Happy Sabbath. Ma'am Pinky? Salamat sa kahigayunan sa pagtimbaya sa atong mga kaigsuunan dinhi sa Mindanao. Unahon ako pag-greet ang atong mga igsuon diha sa Del Rosario, sila si Engineer Dini o si Ma'am Daisy Sacil. Pag-ulang ni nakaduaw dito, ni aging simana. Sila si Brother and Sister Limuel Sally Moralde, Sister Marilo Mancolintas Castillo, sila si Brother and Sister Luloy and Joy Lasta,
ang mga Montecalvo family nga nagkatabok sa intawon sa ilang pagbangutan tungod sa ilang mitaliwan nga inahan dito sa Magkayangkang. Ako sab i-greet ang atong mga higala dito dapit sa Davao. Si Brother J. Ugalbot ug ang iyang pamilya, si Dr. Bibing or Oliver Pido diya sa SPC ug ang tanang mga faculty ug ang mga staff diha. O bisan pa si Mr. and Mrs. Joy Tan nga karon nabalhin sa Davao Mission. Congratulations sa inyo. Sila si Sister Joy de Divas del Rosario, sila og diripod sa Cagayan, si Brother Sito o si Sister Hepsiba Bulala. Subo mi sa balita nga na-stroke ang iyang bana hinapaunta nga nauli ana. O balik na pud ta dito sa Pulumulok akong higala nga hapit na jud siya mahaluna si Sister Erlinda Chols og tanang og si Sister Linda Gavales. Oh, wow. Atong padayon na itong pagpanimbaya, mga kaigsunan sa atong mga higala o mga suki nga tigpaminaw. Atong gigreet din ha si Sir Sammy De Vera nga naakaron sa Cagayan de Oro City. Atong gwapo kayo nga at magtutudlo kaniadto sa Mountain View College. Karon nag-enjoy na siya mga retirement years. Nya atong i-greet ang atong amigo sab din ha sa East Visayan Conference, si Pastor and Mrs. Ricardo de Asis. Happy weekend kaninyo o Merry Christmas sa tanan. Maingon mo sab sa itong pinalangga nga presidente sa East Visayan Conference in the person of Pastor Sammy Salyoman. Ato sab gigreet mga kaigsunan ang atong bagong CPUC Communication Director, si Pastor Bernie Maniego. Happy Sabbath kanimo mo, Pastor, o Merry Christmas to your family o sa tanan nga mga sakop din ha sa Central Philippine Union Conference. Ato sab gigreet dito sa laing nasod mga kaigsunan, si Brother Bon o si Ma'am Jane Barayuga nga naa karon sa Boston, Massachusetts. Gigreet sab nato ang ilahang mga igsuon dinhi sa Pilipinas. I'd like to greet Brother Tata Robert o lovely Concha nga naa diha sa Turil, Davao City mga kaigsunan. Happy Sabbath kaninyo. Dinhi sab sa Cagayan de Oro, balik-balikan nato atong mga retired workers in the person of Pastor Rudy Acuña. Daddy Acuña, happy Sabbath kanimo. Pan kang Mami Rose, may you enjoy God's blessings ni ining adlaw samtang ikaw naminaw nining atong takna sa Pagtuon. Maingon sab kang Pastor Danny Ferrer nga nagihapon din sa Cagayan de Oro City. Happy weekend kanimo, Pastor. And we also would like to go back to overseas mga kaigsunan, si Pastor Demi o si Ma'am Rosel Sisuna nga naa karon sa Lasdak og sa Sisuna family. Happy weekend o Merry Christmas kaninyong tanan. Amen. We also would like to greet the family of John and Dote Ordiniza nga naa karon sa Albuquerque, New Mexico. Happy weekend kaninyo. Sa Olutanga District ang atong mga kaigsunan nga naa dinha. Nagpakiguban kami kaninyo ni ini nga weekend. Buot namo nga i-greet kamo og Happy Sabbath og Merry Christmas sa tanan. Nadihang si Dinyo family, Nanay Esther Tumakas and family, Sami og si Ma'am Rose Itulyi, maingon man sa tibuok nga panimalay. And of course, dili na to kalimtan diha sa gawa sa nasod sa Qatar sa Middle East mga kaigsunan. Nga atong mga kaigsunang Adventist nga nag-enjoy sa ilahang fellowship din ha, nga kanunay sab nagsunod sa atong takna sa Pagtuon. Amen. Greet sab nato, especially si Brother Jelor de Monteverde. Botsog na ko idugang, Yeah. Pastor, Ma'am kung Pinky? sud nga higala diha sa Valencia, si Ate Ros Araniego Yeah, o si Mami Sister Ros. Fee Torres diha sa Maramag. Yeah, happy weekend Happy kaninyong tanan. Sabbath Maingon man sab sa tanan kaninyo. nato nga mga listeners sa Hope Radio. Amo kamo nga gigreet og Happy Sabbath mga kaigsuonan og bulahang bag-ong tuig nga umalabot Amen. sa tanan. Karon ready na ta makaigsunan nga atong tukyan ang atong lesson. Atong hangyoon si Ma'am Pinky sa pagbasa sa atong memory text for the week nga naa makaplagan sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 26 ug 27. Ma'am Pinky. Apan kini dili mahitabo kaninyo, kundili bisan kinsa kaninyo nga buot magapadako, magaalagad ninyo. 27 og bisan kinsa kaninyo nga buot magapangulo, maulipon ninyo. So, kining
pulong mga kaigsunan speaks of the key text para sa atong pagtuon karong simanaha. Dinhi gisgutan ang pagkamapainog sanon. We are not necessarily to lord it over to other people within our community. Diha sa atong panimalay, mawala ang atong pagkahari-harion. Dinhi sa atong iglesia, mawala ang atong mapalabi-labihon. O in the church scenario mga kaigsunan, labi na gyud sa atong pagka-organisado nga iglesia, gikinahanglan nga atong ipataas si Kristo ingon nga atong modelo nga pangulo ni ining tanan. So we will be talking today of church organization and unity. Nganong gikinahanglan man gyud nga iorganisar ang atong iglesia? Unsay naa sa pagkaorganisado nga makatabang sa buhat sa Dios nga moabante kini nga walay mga sagabal mga kaigsuonan. Diya sa atong iglesia karon mura og bunga na lang ta sa kahago sa ato mga pioneers kaniadto nga sa pagsugod mga kaigsuonan wa sila magkasinabot ni ining pulong to organize. Naay uban nga nag-resist nganong mag-organize man gyud ta, dili maayo nang mag-organisar kay kining kalihukan sa Dios. Ang Dios ra gyud ang atong pangulo, kinahanglan nga wa nay laing tawhanon nga pangulo nga atong ibutang. But there was a need for God's church to organize mga kaigsuonan in order for the church to move forward according to God's leading. So karon ato ning tukion ug unsa ang mga butang nga angay natong tamdan aron makabot nato ang panagiusa diha sa atong organisado nga iglesia. Atong ihatag ang panahon ni Doc Ray mga kaigsuonan ang iyahang opening statements niining ato ang leksyon karon. Kung atong tanawon, ang pangutana kaganiha is ngano nga kinahanglan man ta mag-organize. Otherwise, kung dili kita mag-organize mga kaigsuonan, there will be no unity in the church. Kay kung wala tay organization, mura lagi ustag lawas nga wala gyud ang ulo nasa ubos, ang tiil nasa taas, ana mo na ang sitwasyon kung walay organization ang atong iglesia. So in other words, organization in the church leads the church into a united effort, united action, and unity among its members. Thank you kay Pastor. Nindot kayo ng kining pulong kod organisado. Kung ang puloy-anan, kung ato ning i-apply diha nga sa gamay nga unit, kung ang balay, bisan pag mga ang namuyo diha, mga pagwapo, pero ang ilang balay, dili hapsay. Magkagubot ra na sila, nagkalandrakas rang agi. Kung naay sila pangitaon, dili dayon makit-an. Unya, kung naagani ingon ana na ay samo kaayo. So ako nakita nga kung diha sa palangdaan sa balay na ay organisasyon, na ay sistema, kung mahitabo ni sulod sa atong iglesia, naagyoy kahapsay, na ay panagiusa. Amen. Nya gawas pa diha mga kaigsuonan ato lang ning kuano mura og kibali encouragement lang ni sa tanan nato nga mga kaigsuonang Adventist. Dili man ingon nga pagpagawal mga kaigsuonan aron mahimot ang ambugiro og mga sarcastic ka mga tao. But just to let you know, the Seventh-day Adventist Church is the most organized church sa tibuok kalibutan mga kaigsuonan. Amen. Tinuod gyud. Dili ni ingon nga ani nga fellowship lahi ning ilahang pamaagi dinhi dito speakers nga lungsod kay di naman ta magkit-anay sa mga kaigsuonan, lahi na pud ilang patakaran didto. Kundili you are assured mga kaigsuonan nga sa tibuok kalibutan o sa ragyod ang atong tumong og ang atong pagtuo mga kaigsuonan. Sa mga doktrina, we are just but very one group mga kaigsuonan alang ni ining tanan. Tanaw ang ato ang Sabbath School lesson material. Kining atong gitun-an karon mga kaigsuonan, tanan nga mga Adventista sa tibuok kalibutan ga-share with the only one material nga atong gitun-an matag semana mga kaigsuonan. We have only one leader. Gitawag na to nag-general conference. O niya, na ay mga sub-leadership mga kaigsuonan. Gitawag na to mga divisions. O niya, ilalom sa mga divisions na din ang mga unions. O niya, nagtambayayungay kuyog sa leadership sa union na diha ato mga missions o conferences mga kaigsuonan. We also have our districts working for the missions and conferences. Diha sa distrito, naa din naglinihukay ang tagsa-tagsa ka mga iglesia nga usaragyod ang tumong og tinguha mga kaigsuonan.
That's the advantage of being an organized church. Salamat sa Ginoo nga iyang gitagaan og giya. Dili ta maglibog og unsaon pagsweldo ang atong mga pastors, dili ta maglibog og unsaon pag-accommodate ang uban natong mga kaigsuonan nga gikan sa laing nasod pag-abot dinhi murag bag-o lang tang nagkita pero murag dugay na kay tang nagkahamigway. That's because we are united for the fact nga kita mga kaigsuonan organisado. Amen. So tanaw na to ning uban nga mga hanay dinhi mga kaigsuonan. Kung atong tanawon, Yeah, Pastor sige daw. Bob Cato, no? Ang organization, bisan pa ang atong iglesia na organize, kung wala tay insaktong panlantaw sa atong mga leader, dili gihapon siya mahimong managhiusa. That's So, leadership is one aspect sa ato ang organization, sa ato ang iglesia nga gikinahanglan natong tanawon. Kay sama sa gisulti sa balaan nga kasulatan, dinhi sa sinulat ni Apostol Pablo, nga ang atong organized church daw gitandi ni Apostol Pablo sa usa ka lawas nga ana ay ulo ug naay lawas. That's Ug right. sumala pa sa mao nga sinulat ni Apostol Pablo nga ang ulo mao si Jesus Kristo. Christ. Ug ang ulo nga mao si Kristo nagsulti sa ato ang memory text kaganiha nga gikinahanglan magpaubos kita sa ato ang kaugalingon. Kaya naamang kining secular concept bitaw sa leadership. Nga once nga taas na imuhang posisyon, murag ikaw nagyog hawod. Ug tungod sa imuhang posisyon, ang tanan Yukbo nimo. mo saludo nimo, mo yukbo nimo. But in Christian leadership, it is the reverse. Ang mga tao mahimo silang murespeto nimo, it is because of ang imong leadership usa bitaw kapag dumala nga gitawag sa in English nga servant leadership. Yeah. So isa na siya nga aspekto nga aron nga ang atong organized church makaangkon og unity, it needs a leader that reflects the character and the life of Christ. Okay. Na ako'y nahibaw-an nga usa ka pastor nga panahon to sa fellowship. Ang ilang pagluto diha gyud duol pod sa kasilyas sa likod kay wa pa man lagi ang tao'y mga kumpletong mga gamit. So diha sila naghibo og sug-ang dito sa likod. Samtang nga nagkagubot ang mga kaigsuonan kay ning bara ang kasilyas. So naglibog sila og kinsay moduol sa kasilyas kay moawas moadto didto sa duol sa ilang Lutuanan. giandam nga lutuanan. So problema gyud. So nawag na sila kinsag gyud moduol didto. Unya kining maong pastor sa pagkadungog niya niadto siya didto. And siya nga wa siya daghang tingog, kuha siya plastic, gikuot niya ang sulod sa bal nga nag-awas na sa hugaw og ingon ani ang tingog sa bal plok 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 plok. Pagkuha adtong nga nakabara sa inidoro ning suda intong mga Siyok hugaw nga diretso tubig. ang kuha, no? Flash So ako na siya. makita ang usa ka pastor nga ingon ana kasagaran dili gyud mohikap og hugaw. Manawag gyud na sila mga piniriso o kanang mga kaigsuonan nga labing ubos kay mo ipakuoton, pero kadtong pastora nakasaludar gyud ko nga duda siya gitawag og kanang example nga gipakita sa kaigsuonan nga. Amen. Yeah. Makaingon ta nga di ko ana mabuhat kay makatamay ang kaigsuonan nga pastor ko di barong niya mukuot ko diha dili diay. Daghan day mga kaigsuonan nga nakadayeg adto sa iyang gipakita nga attitude. Murag labaw pag dito sa saludo ang imong nahimo atong pastura ba? Murag kailagid ko ana. Pero anyway mga kaigsuonan, ihang gi-point out din nga ang pagkapangulo sa usa ka sulugoon mga kaigsuonan is not in any way matawag na to og kabaliktaran. Pero kung atong tanawon mga kaigsuonan, this is the pattern that Jesus has shown to the people. Sa iyang panahon, abi ninyo, ang kalibutan sa Roman government sa ilahang panahon kaniadto, organized kayo, naa sila gitawag og emperador, naa sila gitawag og Caesar, naa sila mga sundalo sa mga sundalo na ilang leader nga gitawag og centurion. So there is a command responsibility mga kaigsuonan ug unsay imong sugo tumano na sa uban. And yet Jesus portrayed gitawag ni og countercultural nga pamaagi mga kaigsuonan. Ngano man iyang gipakita ang kabaliktaran sa unsay normal nga nahitabo sa leadership in the world nga gipakita niini. Now, Jesus became a servant. In fact,
nahimo pagid siyang ultimate nga sacrifice mga kaigsuonan alang sa tanang katawhan nga iyahang pagaluwason. Now, very crucial. Diha sa atong mga kaiglesiyahan, mura og napamantingali gihapon karon, murag classic pa gihapon kayo nga na-excite nga ma-electa as elder or iway leader. Kay murag naa sa atong unahuna mga kaigsuonan nga kini I already have the authority na nagyud ko'y katungod, baka sugo-sugo nagyud ko ani karon, bintaha na gini kay dili parehas kaniadto nga ako pala'y sugo-sugoon, tao-tao pa lang ko. Pero let us erase this from our concepts mga kaigsuonan tungod kay ang pagkapangulo is one that is service-oriented. Ang uban ra ba moingon sila nga kanang service-oriented nga leader kung binisayon dili mulakaw kung walay service. Pero kining service yung totoo mga kaigsuonan, mao ni ang atong pagatawgon nga ang pattern nga gihimo ni Jesus. There was one author in 1970s mga kaigsuonan who theorized about servant leadership. Kay gitawag ni siya og si Dr. Robert Greenleaf, nakaila naman muani sa inyo nga nagkuha og psychology. Si Robert Greenleaf mga kaigsuonan, na siya naobserbahan nga usa ka dako nga panghitabo. Adunay grupo nga nagbiyahe, unya na sila'y servant nga maugyoy ta agahimo sa tanang mga panginhanglanon. Abot nila sa isa ka lugar na mga bangko nga panginhanglanon dito, tuwa to si ilang servant nga mopahiluna sa mga bangko. Pag-abot nila dito sa isa ka area, tuwa na po siya dito, nang limpyo na po siya. Pag-start sa meeting, ready na kayo ang tanan. But there was one time mga kaigsuonan, kini ilang servant, nawala kadali. And everything in that organization was a chaos. Wala na nag-arrange sa bangko, wala na nang limpyo, wala na narapo sa ilahang mga gamit niya dito. And it was found out that that organization, this group of people, was crippled simply because of the absence of that servant. Ug tungod niini mga kaigsuonan, gitagaan og kabugaton ang role sa servant because his role also plays a leadership role in that group mga kaigsuonan. Ug dinhi nakita nato ang although kalibutanon siyang modelo sa servant leadership mga kaigsuonan, giunhan na ni Kristo daan sa iyaha palang panigingnan. Niyang gihimo dito sa mga tinunan, unsay gisulti diya sa Biblia, gibaksan niyang kaugalingon og tualya. Iyahang gikuha ang iyang mga tinunan gipalingkod, niyang giingnan ambi ng inyong tiil kay ako ng hugasan. And everybody just resisted. Ingon sila kauwaw ba pud ani nga trabaho man sa sulugoon. Pero wa gisapayan ni Kristo mga kaigsuonan, and everybody eventually followed his footsteps as a servant. Ingon ani ang pagka-leader nga atong gitanaw dinhi sa atong iglesia. Kung atong tanawon atong example nga imong gi-mention kaganiha Pastor Hes, nga without the servant, chaos ang tanan. Nawala ang kinabuhi sa organization. Yes. It is just like ang atong iglesia, without Christ as the head, the church has no life in it. Okay. Because Christ gives life to the organization, to the church as our leader. So makita nato nga wala pud tingali tao karon nga buhi nga way ulo. Di ba? Kay otherwise wala gyud mo manage sa tibuok nga lawas. So in the analogy nga si Kristo mo'y head of the church, without the head there is no life. So that's right. without servant, katong illustration ni Pastor Buscato kaganiha, without that servant, everything went chaos because of the absence of the key person who is the servant. Yeah. So, in the church, without a servant leadership, ang atong iglesia will not be united. Okay, Sa mabingkis kung tanaw ka ng ang leaders gud unta sa atong mga kaiglesiyahan, dual ang iyang function. A true leader, nga dili siya abusive sa power, sa iyang role. O naapod siya attribute nga wala gad gyud sa iyang mga membro nga ang iyang paghunahon og pagdumala sa ila alang sa kaayuhan, dili kay oppressive nga type. Yeah, that's right. So mo nang ganahan ko ana kay kining example nga gihatag ni Ginoong Hesus
murag wala ka nang hahanapin pa sa Tanagalog pa, no? Kumpleto na talaga. Wala na kay pangitaon kay kung buto na naon si Ginoong Hesus Ginoo gud na. Iyarang pang sitsita na diha ay kuanan di ana. Pero ang iyang gihimo daan kadtong paghugas sa tiil sa mga baho gud tong tiil tong mga mangingisda. Wag gud toy hugas nya ilang gipanawag diha surprise. So ikaw kuno hugas ka sa tiil sa imong servant, di pa ko kakahimo anak kay moduko pag ka mokuha pa kag tubig, moduko, motrapo. Ay lisod kaayo. So kang ang panag-ingnan nga gihimo ni Ginoong Hesus nga gipasabot na sa ato ang kung naa pa matupngan pa nato na kung matupngan man maunta ato nga himuon, pastor. Yeah, kumbaga manggod mga kaigsuonan, salamat Ma'am Pinky, no? Sa ilang panahon kaniadto kanang manghugas kag tiil sa tao bisan gani sa atong time karon is the most degrading act. Murag yung kag giputlan og ulo ana, labi na gyud ang imong hugasan nga tiil sa hinugasay tiil sa Santa Cena mga kaigsuonan kadtong imong kalaban. Murag kag nawad-an og ulo kay ngano mid-dive ka ngadto sa pinaka makauulaw nga buluhaton just to wash the feet of your enemy. Si Kristo makaigsunan ihanang gilabang ang tanan aron mahimo siyang hingpit ni paniinan. Sa dili pa ta mo break mga kaigsunan, dalo na to ning kasinatian ni Mahatma Gandhi. Si Mahatma Gandhi was a prolific leader. Siya ang naghawas sa nasod sa India gikan sa kaulipnan sa Britain mga kaigsunan. Siya ang naghatag og independence. Ngiyang gihimo mga igsuon as a leader hangtod karon dili gini siya malimtan as a world public figure mga kaigsunan sa India. Si Mahatma Gandhi kahibalo ba mo kung siyang gihimo ni-refuse siya nga mupuyo sa kaharuhay. Asa siya nagkigauban didto sa mga pobre, sa mga masakiton, sa mga marginalized members of the society. Didto siya nakikauban mga kaigsuonan. That was how he proved his leadership, which was very effective. Gani, ang na pinakanindot ni ini nga aspeto mga kaigsuonan, he was a Hindu, but he loves to identify himself with Jesus Christ, ingon nga leader sa mga Christians. Pero wala lang siya mahimong Christian mga kaigsuonan. Kaya matod pa niya, I love your Christ, but I do not like your Christians. Kaya nga naman, daghan sa mga Christians ang napakyas sa servant leadership nga gipakita ni Ginoong Hesus ingon nga panigingnan. And in this story, makita nimo nga kasagkara gyud sa mga leader nga mo-amaze ug mo-surprise sa imo kining mga leader nga mohimo sa dili konvensyonal mga kaigsunan. Ang conventional leadership ato nahibaluan mo command, mo dikta, mo dukdok, mga saba, ug unsa pa. Pero ang leader nga talagsaon mga kaigsunan, mo pailalom, magpasugo, maoy mahimong example, and everyone else will just be surprised. Kung sa ilang kasurpresa mga kaigsunan, musunod gid sila. And that's how Jesus portrayed servant leadership. Niabot sa tunga-tunga nga bahin sa ato ang pagtuon. Ayaw mong hawa din ha, kay mubalik dayon ang Takna sa Pagtuon mga kaigsunan. Let's take a short break. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha. Atong padayunon karon ang atong discussion mahitungod sa atong lesson in church organization and unity. Dinhita sa bahin mga kaigsuonan sa panaghiusa diha sa doktrina. Imagino nimo kon pananglit dinhi sa Mindanao ang atong pagtulunan sa kadoktrina mauni. Dito sa Visayas, lahi na pod ang ilahang interpretation sa usa ka doktrina. Dito sa Luzon, samot na gyud nga lahi. Maka-expect ba ka nga kini nga iglesia makaangkon og panaghiusa? Dili gyud. That's totally impossible mga kaigsuonan. Which is why it is important that we are an organized entity mga kaigsuonan. Ang atong mga doktrina dili ingon nga santaiya ang atong interpretation kundi hiniusa mga kaigsuonan. Naatay gitawag og kadto mga cardinal doctrines nga kaniadto pa lang sa pagsugod nato mao na gini mga foundational doctrines sa mga kaigsuonan sa pananglitan sa Sabbath,
spirit of the dead, second coming, sanctuary, and many others. Salvation in by Christ. Oh, salvation by grace. Karon, niabot na sa punto kung nakahinumdum mo mga kaigsuunan, natay gitawag og 20 city ka doktrina, 20 city ka topiko. Pero karon we are already 28 fundamental beliefs. Nagtubo ta kay nagtuo ta niining progressive revelation of Jesus mga kaigsuunan. Pero wala ta moabot niini nga punto sa pinaagi lamang sa pagbuot-buot sa pipila ka mga tao. It was a united, concerted effort in an organized manner mga kaigsunan nga naabot nato kining gidaghanon sa mga pagtulunan. This is how important ang atong pagkaorganisado. Doc Ray. Kung atong tanawon, what gave us the unity in the organization sa ato ang iglesia, ang naghatag ka natong panaghiusa mga kaigsunan, walain kundili ang atong mga pagtulunan, ang atong mga doktrina, gibasi ko din hida sa balaan nga kasulatan. Otherwise, kung dili ang balaan kasulatan mo ay atong basihanan sa atong mga pagtudlo mga kaigsunan, I believe, katong gisulti ni Pastor Hes kaganiha, nga lahi diri sa Mindanao, lahi sa Visayas, lahi sa Luzon, dili gyud ta magkahiusa. But because there is only one word of God, nga maoy basihanan sa atong nga pagtuon, basihanan sa atong doktrina, then nakaangkon kita og paghiusa. Labi na sa atong mga cardinal doctrines. Yeah, that's Pero it. nevertheless ba, Tama, kanang baby. gitawag nevertheless sa English, bisan pa sa tinuuran nga naatay gitawag fundamental beliefs nga 28 na karon. Namang gihapoy division sa atong iglesia. Nakita nako nga bisan kinsa ang mupagawas siya ang kaugalingon, bisan gamay lang nga sipyat, nga dili na siya subay sa latid sa kinatibuk-an, naagi gitawag og mabungkag yun ang panaghiusa sa iglesia. Unya, ang akong katingad-an, kay gusto sila muhimog ilang kaugalingong pundok, pero ilang gusto nga ma-identify pagyapon sila ani nga iglesia. Unya, ila pagani gining daoton ang nahibaw-an nato nga true church, true remnant church. So nga ko ba nga, kung kini untang doktrina nga nahanay na, sundon lang bitaw, nga walay hidden agenda sa usa ka tawo nga maghimo ana, wala gigubot, wala gi panag katibulaag. Mamuning tambag ni Apostol Pablo, Sige, Mapingki sige, o Pastor Hes, ingon siya dinhi sa Roma Kapitulo 6, 16 versikulo 17. Nagingon siya dinhi, "Now I urge you, brethren, note those who cause divisions and offenses, contrary to the doctrines which you learned, avoid them." Mao na nga mga kaigsunan, di gyud nato na maligar na nga sulod sa atong iglesia, dunay mga tao nga usahay mao sila hinungdan sa pagkabahin-bahin sulod sa iglesia. So ingon ni Kristo, "He that is against me is not with me." So kung dili ta uyon ang Kristo mga kaigsunan, kita mo hinungdan nga ang iglesia mabahin o magkagubot, igsuon panahon na tingali nga ato nang evaluate ang atong relasyon diha kang Kristo. Kay ang usa ka miyembro sa iglesia, ang usa ka leader sa iglesia, the more we come closer to Christ as the head, mas mahimong lig-on ang atong relasyon. Dili lamang sulod sa iglesia, apil na ang pagtulunan sa iglesia. Yeah, naatay mga examples, mga kaigsuunan sa mga doktrina nga nagkatag karon nga nagbahin-bahin. Kining doktrina sa Trinity nga ang balang espiritu dili persona, kundi he's just a power sa pagka-Dios mga kaigsuunan. Actually, wala nag-endorse sa ato ang General Conference. And we still remain faithful to the doctrine that there are three persons in the Godhead. God the Father, God the Son, and God the Spirit. Ang Espiritu, di yun na ni matawag nga dili persona kay persona gina siya mga kaigsunan. And if you like to know, unsa gyud imong safety nga makasiguro ka nga mao na ni, sama pananglit sa ubang mga doktrina nga moingon sila nga og dili ka mag-vegetarian, di ka maluwas. Unya ang kunon dayon nga mao ni atong pagtulunan sa pagtulunan na sa church. Unya naapay other standards mga kaigsunan nga atong gipakita dinha. No, ang safety nga naa nimo mga kaigsunan, i-check gyud og unsa ang atong official statement from the church headquarters niya na mga butanga. Otherwise, mao ni ang scrupulous things that have the tendency to divide the church.
So ang imong kasiguruhan mga kaigsuonan, kung dili siya official statement, kung dili siya endorse sa atong kinatibuk-an nga hunta sa lawas ni Kristo, ingon nga organisado nga iglesia mga kaigsuonan, ayaw ka og kabalaka og ayaw ka pagpapaling niya ng mga ginagmay nga mga pagtulunan nga may tendency nga mubahin-bahin siyang katawan. Mampingki. Akong concern mao nga kanang nasabtan ako, pastor, no, nahanay nagitanan sa atong iglesia unsa atong pagtulunan, unsa mga disiplina nga atong ngayon adapon. Pero maluoy ko sa mga kaigsuonan nga ma-approach bitaw, maduol sila aning mga somewhat mga leaders nga na sila personal interest nga madala ra po dayon. Kay kung una-unaon nimo ba kining atong doctrine gidiskasan na ni, giaprobahan, giampuan para anang balang espiritu nga dili na noon o dili So, ma-imagine ako mga kaigsuonan, gihimo ng sayon sa Ginoo sa atong mga leaders ang pagsabot sa atong mga doktrina, maglisod-lisod gyud ta. That's right. Muna nga ang tungod ani nga sa paglisod-lisod nato, maabot nato ang pagduha-duha o sa dihang nagduha-duha na ta, muhinay na ta sa pagsimba. Muna ang paingon na ta. So ang nagpadaugon gyud ang yawa. Kung ang atong tanawan ng mga kaigsuonan, tama nang gisulti ni Ma'am Pinky, usahay ang cause manggod nga nung dunay mga pagduha-duha nga mugawas unahay sunod sa atong iglesia. Tungod bitaw kay wala nato gisunod ang flow sa atong organization. Labi na sa mga pangulo sa iglesia sa local churches. Isa ni kapahimangno ninyo mga kaigsuonan kay usahay adunay mo bisita sa atong iglesia nga murag maayo ang porma, nakabarong, unya pag-abot diha mo ingon ta nga brad ikaw mo'y modala sa leksyon, ikaw mo'y muwali nga wa gani ta kaila kung kinsa na siyang tawhana. Unya pag-abot didto lahi na ang iyahang gitudo nagkaguliyang na ang iglesia. Sama pananglit mga kaigsuonan dunay nitawag nako nga pang-imbitar sa mga health professional diri sa Mindanao nga mo attend sa maong seminar. So ingon ako nga taysa manawag sa ko sa higher office kung kini ba nakapananghid ba didto o naabay endorsement gikan didto. So pagtawag nako didto sa division office nato, mingon sila nga wala man sila nihapit dire, wala sila nananghid dire, wala sila nag-coordinate. So mauna mga kaigsuonan ang pamaagi. Remember mga igsuon aron nga magpabilin ang panaghiusa sa atong iglesia. Sundon nato ang flow sa atong organization. Yeah, that's right. Kung dili ta mo sunod ni ana pasaligan ta mo na ay problema nga maabot sa atong iglesia. Mao na mga kaigsunan, mga pangulo sa iglesia, kung doon na mo'y bisita, nga wa ninyo kaila, ug nagaduda mo, ayaw yung taga-igbahin, kung dili una makig-coordinate sa atong misyon, conference, union, division, o asa pa nga mga higher office sa atong iglesia. Lami kayo ang aning diskusyon mahitungod sa doktrina mga kaigsunan. Pero we are very confident na nga naangot ng tangtanan ni ining bahina. Abi mo pastor tinod na kanang akong concern bitaw karon kay sa kaning Adventista tuo man ta nga naay gitawag og immortality of the soul. Kay pagbalik sa Ginoo mo na paghatag niya nga di na ang kalag nato mamatay. Pero karon ato man gikondisyon atong man matan-aw taan ng mga movies nga na pa lang sa higdaanan ang iyang kalag galakaw-lakaw na. So ang ubang Adventista ana murag ma-deceive sila. Madugan ni sa lungganan magsigig hilak-hilak dito mo istorya kay murag as if nga buhi pa ng ilang mga hinigugma. Nakakita sa ilang nakadungog. So nakita nako ang atong doktrina kung dili gyud kaayo masabtan sa mga kaigsuonan, walay kalainan nga nagtuo ta gihapon nga sama sa kaniadto nato nga pundok. Kay deceitful man na. Actually, ang atong background mga Pilipino, culturally inclined kita ni anang immortality of the soul nga gituuhan sa ubang mga religions diri sa ato. Daghan ko kay mga relihiyon nga mo na tinuhuan plus ang media, TV, mga salida, mga drama ug uban pa. Makita gini mo mga kaigsunan nga daghan kayong uban nga di gyud ka give up ni ana nga false understanding about the immortality of the soul. Pero ato naman natuki sa miaging mga lesson. Anyway, ato lang yung timanaan mga kaigsunan nga ang panagiusa diya sa doktrina. Ma-preserbar nato kun ang atong iglesia is very organized mga kaigsunan. We have that assurance nga di gyud ka malingla sa uban nga mga hiwi na or medyo inclinado na nga mga pagtulunan mga igsoon. Napa isa nga gusto na kay idugang din Ma'am Pinky og Pastor dinhi sa John chapter 10 verse 10.
Ngano nga na ay pagkagubot daghan gingamit sa atong kaaway tungod kay mao ni iyahang intensyon. Nangingon pa siya dinhi sa verse 10, "The thief does not come except to steal and to kill and to destroy." Mao gyud na siya ang atong kaaway. Tumong og tuyo is just to kill the relationship of all members of the church. Just to steal our time for the Lord. And gusto niya nga magubag yun ang atong iglesia kay mao na ginay tumong sa atong kaaway. But in the half part of the verse nagingon, "I have come that they might have life and that they might have it abundantly." So, mao ginay tumong pod ni Kristo nga ang atong iglesia magpabilin nga buhi. Sama sa akong gisulti kaganiha nga without the head, kung wala gani ang ulo, walay kinabuhi ang atong iglesia. Pasalamat ta nga si Kristo ni anhi dili lamang nagsakripisyo sa iyang kinabuhi, kundili aron muhatag og kinabuhi sa atong iglesia nga organisasyon. Nakamatikod ko, Pastor, nga sukad pa gyud sa pag-apil na ko aning takna sa pagtuon. Ug sukad ko nga na Adventista ba, ang tanang gyud natong pagtuon is Christ-centered. Which is supposed to be the correct one. Kaya kung mo-divert na ta og other personality, nga masekandary na lang sa Ginoong Hesus na agiyoy division. Yeah. Okay, so dili ta pwede no nga magdugay diha ni ng bahina ato sang tukion ning lahi na nga importante sab kayo nga masibuton kay nga topic sa atong lesson karon. This is about church discipline mga kaigsuonan. Uban dili kay kasabot ni ining disiplina. Actually ang popularity po sa church discipline medyo ni dwindle down karong panahon na mga kaigsuonan. Kaniadto gyud grabe gyud kayo ang ato ang emphasis niini. Tingali pod karon dili na kayo dako siya nga isyu kay ang ubang mga kaigsuonan labi na gyud katong tagtungod mga kaigsuonan nga maoy nahimong offender no for church doctrine and for church purity. Mao ni sila ang nakasabot na pod kayo og unsaon na lang sila na lang poy mulaylo mga kaigsuonan nga di na kayo medyo kubot karon pastore. Pero kung atong tanawon mga kaigsuonan, discipline is one aspect of an organized church. Bisag asa ka nga bahin sa tibuok kalibutan mga kaigsuonan. One offense meets out with the same action from the church mga kaigsuonan. Tibuok kalibutan mao gini itong gisubay. Nganuman, usa ra man ang atong church manual. Usa ra man ang atong latid nga gisunod unsa maning mga klasehas mga sala nga kailangan imong buhatan og disiplina or unsa ba ni censorship or whatever it is mga kaigsuonan. Kung sa employment pa isuspend ka. Pero naay mga terms nga gigamit nato ni ining bahina mga kaigsuonan. Pero unsa man gyud ang purpose ngano nga kailangan i-implement nato ang disiplina within our organized church. Naipipila ka mga rason diha mga kaigsuonan. Before nato natanawon, Doc Ray. Kung tanawon nato no, the discipline is very important. Importante kaayo ni sulod sa atong iglesia mga kaigsuonan. Ang purpose nini is to maintain the unity of the church, maintain ang purity sa atong iglesia. Mora gina siya usa ka pinaka-importante. Pero atong bantayan mga kaigsuonan nga ang atong pagdisiplina, ang uban manggod kung atong tanawon sa atong local church, na mo disiplina nga ato ra gud na disiplinahon aron matagam. Ana ba nga hunahuna. But no, si Apostol Pablo naghisgot dinhi sa Galacia kapitulo 6 nga kung dunay makasala nga atong miyembro, the main purpose sa atong pagdisiplina is not nga ato nang isalikway, kundi ato nang i-redeem nga mabalik siya sa iyahang relasyon ngadto kang Kristo. Sa mga pastor kanang mayon nang dayon nga disiplinahon tanan pero dalang panimalos ba? Malagi. Sa to para murag iduok imbis kay tabangan ang igsuon nga nakasala. So kinahanglan gyud nga ang agayan gyud unta ang matag membro nga naay kahiubos, kalagot, kumay mo dili siya anang kinaiyaha magtanom. Kung naa man gyud kay tawhanon ang iyang rason, muduol siya ng tawana, inay nga ipanabi niya sa iyang mga silingan nga mao na may tungod ana. Kung nahitabo nga siya opisyal sa iglesia, muhimo gid siya gitawag og due process. So kung atong tanawon na ang due process nga gigamit karon sa atong kapanahonan nga moderno, nabayan ang gihatag ni Kristo dito sa Matthew 18. Nga mao nay due process sa atong iglesia. Sigurohon nato mga kaigsuonan nga ato gid siya sundon ang Matthew kapitulo 18 bersikulo 15 padulong ngadto sa 20. Nga kung dunay nakasala, ato nang adtuan
Istoryahan nato sa iyang sala kung dili mo tuo, magdala ta og atong kauban, atong balikan adtuan, sundo nato na tanan nga proseso mga kaigsunan nga ang atong tumong og tuyo dili aron pahawaon sa iglesia kun dili pabalikon ang iyahang relasyon diha kang Kristo. So muna Amen. gitawag og redemptive attitude. yeah. Kay kasagaran ko Pastor Ray o Pastor Hesbon, ang mga kaigsuonan mosulti ingon ani, gidisiplina ko, gipahibalo na lang ko, wa na day ko gitaktak na day ko sa iglesia. Oo. So murag mo retaliate pud sila ba kay organisado man kata, unya kabalo tag unsay maayong himuon niya giuna lang siya. So hinapauntag ang mga kaigsuonan nakabatian ng eleksyon nga unta maaplikar unta nato ning Mateo 18 o Galacia. Na ako'y basahon po nga another tambag diri makaigsuonan sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 1. Nagkanayon din hiyang tambag ni Pablo sa mga taga Galacia, alang nato ning tanan. Mga igsuon, kung aduna na may usa ka ninyo nga nahitumpawak diha sa sala, ikaw nga espirituhanon, ipabalik kining isa ka tawo diha sa espiritu sa pagkamaaghop, pagkamaayhon, pagkamasinabtanon, og nagtan-aw usab sa imong kaugalingon, aron nga ikaw dili sab mahulog sa ingon nga tentasyon. So kung atong tanawon mga kaigsunan, it's far from looking at ourselves kay ang gipahimangno ni Jesus Christ niini kini man gitawag og hypocrisy mga kaigsuunan. Dili ka mo address sa usa ka problema showing that person nga ikaw wala kay problema. Kundili in the perspective of how Jesus has forgiven you as a person in the church. So kung mo na imong panglantaw mga kaigsuunan, ang imo pong pagtan-aw sa usa nga nakasala karon nga ikaw niagi sa iyang kaagi nga na-restore ka ni Jesus sa iyang gugma, ingon na po ng Espiritu nga imong ipakita sa iya. Amen. So dili nimo makita ang animosity kay once that concerned person mga kaigsunan makakita nga ang imo ang purpose is punitive, ma-expose siya, maulawan siya, dili gyud makabuot sa iglesia mga kaigsunan ang atong goal which is to preserve doctrine and the purity of the church. By the way, upat ka mga hinungdan ngano nga atong i-implement ang church discipline mga kaigsunan. This is about showing love. Ma'am Pinky, unsa maning upat ka mga rason ngano nga ipahamtang gyud nato ang disiplina in the church? Pagpadayag sa tinuod gyud nga gugma ngadto sa Taglawas. Individual. That's reason number 1. Ikaduha, pagpadayag og gugma ngadto sa iyang kalibutan o sa iyang mga family, sa iyang katilingwan. Unya ang ikatulo, gugma alang sa iglesia. O ang ikaapat, mao ang gugma ngadto kang Kristo. Doc Ray, can you explain on this? Ngano nga makita ang gugma ngadto sa taglawas sa iglesia ngadto sa kalibutan ug ngadto kang Kristo kun atong himuon ang church discipline mga kaigsunan? Kung atong tanawon no, ang gusto na ko ibalik po dito nga ano nga mahimo na siya, ibalik na ko sa makadyot katong sumpay sa gibasa ni Pastor Hesbon kaganiha sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 2. Ingon pa niya dinhi, bear one another's burden and to fulfill the law of Christ. So, sa atong pagdisiplina mga kaigsunan, ngano nga atong disiplinahon dili tungod kay nasuko ta. Atong gidisiplina tungod kay atong ipakita ang atong gugma. Sama sa pagpakita ni Kristo sa iyang gugma. Kay ingon pa sa balahang kasulatan sa Salmo nga kung nahigugma ka sa imong anak, imo gyud disiplinahon. So mao na siya pakita nato atong gugma sa ato ang mga miyembro sa iglesia, labi nakasala, gugma sa ato ang kinatibukan sa atong iglesia. Ug ipakita pud nato nga sa kalibutan nga gihigugma nato ning atong miyembro tungod kay ato ning gidisiplina. Otherwise, kung dili nato disiplinahon, mura po nato gikondol ang ilahang binuhatan ug nahimo na sila nga sa ganit term aning mga nahimo sila nga spoiled brat ang atong miyembro sa atong iglesia nga mahimo na lang pud makahatag og kaulaw sa atong iglesia. Ug labaw sa tanan, diha nato ipakita ang atong gugma ngadto kang Kristo nga atong buhaton sama sa iyang gibuhat nga siya nahigugma kanato ngayong ana pud unta ang pagigugma nga atong ihatag ngadto sa mga nakasala nga miyembro sa atong iglesia. Salamat kay Doc Ray. Ato pong timanaan mga kaigsuonan.
all scriptures is given by inspiration of God. Unsay katuyuan mga kaigsuonan, profitable for doctrine, unsa pa? Hindi mo nila. Pagsabdong or reproof, pagpangasaba, Sabdong. o Pagtudlo. pagtudlo. Pero apil diha ang reproof mga kaigsuonan, ang pagbadlong. Oron ang usa ka tawo sa Dios mamatuto diha sa maayong mga binuhatan. Amen. So Sa part gina diri pagkamatarong. part gina diri sa package sa Bible mga kaigsuonan nga i-reprimand gyud nimo ang usa ka tawo nga nakasala. So dinhi nakita nato ang mga rason. Now we will move to another reason ngano nga gi-organize ang atong iglesia mga kaigsuonan. And that is for the church to move forward in its missionary activity. Amen. Naatay divine commission nga gidawat gikan ni Kristo mga kaigsuonan sa wa pa siya mukaya paingon sa langit. Unsa gani ang giingon? Go and make disciples, baptizing them in the name of the Father, Son, and Holy Spirit, and lo, I am with you always, even unto the ends of the world. So naagid tay dako nga buluhaton mga kaigsuonan aron tapuson ning buhata mubalik na si Ginoong Hesus. And that is one of the reasons why we are organized. Mampingki, murag na kay kasulti giniining bahina. Kumupilit mangguta sa atong mission statement nga mao ang andam sa pagbalik sa Ginoo aning mga katawhan sa tibok naong sayuta. Pagkanindot gyud ma-fulfill na gyud ng saan ni Ginoong Hesus nga mobalik na gyud siya. Nga dili lang gyud unta nga ma-discourage nga hangtod karon nga daghanang mga murag 98% na ang nangatuman sa mga prophecy nga klaro na gyud og dayag. So kining atong mission statement nga igawali ang maayong balita kung mahimo unta ni kung ato ning tabangan. Amen. It's on my part kay na ako sa women's ministries nakita nako nga ang mga kababayan nadasig na aning katuyuan nga nagpanikad na gid silang mawali bisan nga ning way budget. So akong ipadasig sa inyo mga kaigsuonan nga mga kababayan ipadayon ang inyong kadesigon karong 2019 nga magapadayon ta sa pagpahibalo sa mga katawhan og andamon nato sila sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Yeah. So, tanaw na ito mga kaigsuonan, no? Mampingki, Pastor Hes, nga ang atong iglesia nagyoy siya mission. Manang itawag nato natay mission statement nga gi-mention ni Mampingki nga pag-andam og mga katawhan para sa langit. Unsang paagi? Pareha sa paagi ni Kristo. Pagigugma ngadto kanila. Unya, ato silang bansayon, ato silang tudluan, nga mahimo usab sila, nga muandam og laing tao para sa langit. And that is the mission of the church. Kung atong tanawon, mura ni siya kanabitaw, unsay tawag nila na networking system sa paghatag sa mensahe, nga ang tao nga naminsahian, sa diha nga naminsahian na siya na po'y mo mensahe og uban, magpreparar og tao padurong sa langit. Kung mahimo nato ni dili madugay mga kaigsunan, mahuman ang buhat og kita mamauli na sa langit ng pulian. Yeah, in discipleship mga kaigsuonan, you can expect that church growth will be exponential. Dili siya ingon nga 1:1 ang pagtubo, kundi in discipleship kung muna itong gamiton nga modelo mga kaigsuonan na atay panultihon nga nag-ingon, in discipleship a mango tree does not bear another mango fruit, kundi it bears another mango tree that bears many mango fruit mga kaigsuonan. So ingon ani, dili nimo underestimate ang gahom sa balang espiritu. Yes. Kung ang katawhan sa Dios nagkahiusa, ingon nga organisasyon mga kaigsuonan. Tungod kay bisan tuod si Kristo mo atong pinakalabaw nga pangulo, kon ang iyahang mga katawhan nga gipili, ingon nga mga pangulo sab niining atong iglesia mga kaigsuonan, magkahiusa, kuyog sa tanan nga mga sakop niini, Christ's unity will always be a possibility. Dinhi sa Hope Channel mga kaigsuonan South Philippines o sa Takna sa Pagtuon, kami nga inyong mga panelist, mapasalamaton nga nagpakiguban kamo sa kanunay. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo ug sa dili pa nato kini pagatakupan pinaagi sa pag-ampo ni Ma'am Pinky atong paminawan kining halad sa musika. It's hard to see because
daghang salamat. Nga ikaw nagapadayag, pinagi sa leksyon karon. Ang among panaghiusa sa imong buhat. Amen. Kini tungod kay ikaw ang among Pangulo. Hinaw pa ang tao Diyos nga kaming tanan, magasunod gayud sa imong mga lakang, uban sa masibuton, ug uban sa kadasig, ug pagkamalahutayon hangtod sa imong pagbalik. Kay kini tanan among gipangayo, pinagi sa imong ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Namapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang natural remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.